Dito sa layong bukid, may bayag kami na kamay. Kaming nagpuyo dito, si tatay lagot si nanay. Ang among trabaho, manguha lang o pagkakay. Damunog nigo, pabaylo at humay. Among gitanong-tanong, sa likod kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay kubring makaluloy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Ug dinuyugan sa hinuyoy. Sa matag Domingo, mulugsok kami ng simba, mag-ampo sa Ginoo, aron hatag grasya. Unya pagkahuman, sa tiyanggihan kami mamahaw. Ang dala namong mga balanghoy, babay, luag buwan nga lawlaw. Bukid na nga naw-kanaw, sayo na mong pumason, aron dilukiatan sa pagsalok sa adlaw. Mao kini matud, kinabuhing bukid nun, tumagtakabos among naangkon, bisag di mawa malipayon.